Hello guys, hello mga kamamshis, welcome back again to our channel, Mamshilin in Italy. It's been a while na hindi na tayo nakapag-vlog kasi ang maraming ganap ang buhay at saka medyo busy talaga at pagod sa trabaho. Minsan din wala na talagang time, mayroon pa tayong pamilya na inaalagaan, and mama life, asawa life, manage na lang sa time. And naisipan ko mag-video ngayon kay day off man po doon ako. Bati po ng panahon karon na dahila kang amo ang tempo. Naaday ko'y gustong i-share ang akong pinagdaanan lately. Nga medyo natandog jud ko, nga medyo naapektuhan jud ko, no? Lately lang, nag-decide mi nga manguli mi sa Pilipinas. We are happy, we are excited nga makauwi na mi finally after 7 years. And yeah, excited mi. Pero lately lang din, naapoy mga panghitabo nga, mga hindi, mga inaasahan ba nga. Ay, Ginoo ko, daghan kayong mga surprise ang kinabuhi, no? Sa ako mga vlogs na ako na-mention, ako ang na-share nga na ako'y gialagaan po nga tigulang. Lolo, sa kalolo. Nagtrabaho na ko nila sa una pa, katumbuhi pa ang iyahang asawa. Siguro na sa mga 6 to 7 years na akong pagtrabaho nila, katumbuhi pa ang iyahang asawa, permi ko mo duty nila from Lunes to Biyernes. Pero tagduha na pod ka oras. And then, katong medyo dili na kaya bitaw, sabi na ang health sa asawa kay medyo nagka-worse na pod bitaw. So ilahang gi-decide sa pamilya nga dadaw na lang nila sa home for the aged para maalagaan jud nila niya, mabantayan gyud po dito kay naaman jud mga doktor o mga nurse po dito no, nga mag-alaga jud. So ang nahibili na lang kay ang iyang bana pod, kato si lolo nahibili na sa balay nya mao na nga dili na kupod mo adto sa iyaha. Every day, bali mo adto na lang ko once a week kay maglimpyo niya, magluto sahay niya kun nanagod niya. Mauna na all in all siguro mga 6 to 7 years na jud ko nga nag serbisyo sa ilaha. Si lolo syempre tigulang na pod niya, iyaha pong gikaguol niya ang pagkawala sa iyahang asawa kay namatay na pod ba dito sa home for the aged. And then, feeling ni lolo nga alone siya, lonely siya. Kay at least sa una, iya pa man itong pwede mabisita sa home for the aged niya. Karon wala na niya. Kay tigulang na po si lolo. So, ang iyahasang, siyempre, kung magkatigulang na ang memory bitaw sa tao, no, kay magkamura po, magkawala na po, hinahinay bitaw niya. Niya, karon kada Lunes yung gumawad sa ilahang balay, kay mauna maglimpyo, magluto-luto, hinagmay. Kung depende kung unsay mga instruction pud niya, unya nagpaabot na pud ko sa instruction sa iyang mga anak kung unsay akong buhato ni nana gani niya ni ang ila ra mga instruction niya. Okay ra once a week ra kung adto, so kada Lunes jud ko adto. Unya karon ang nahitabo, ang last na ko pag adto sa kalulo, that was kanang Lunes. Unya kampante ra jud ko guys nga si lolo okay ra kay ibridi man na siya gitawagan sa iyang mga anak sa Switzerland, no? So everyday sila na mag-storya, mag-video calling. So ang nahitabo ana ni duty ko Lunes, pag-abot sa Sabado, gitawagan ko sa iyang anak. Giingan ko niya nga kanang Marilyn, wala na namo makontak ang akong among papa niya. Last na mong kontak niya kay Miyerkules pa, pwede nimo atuon sa balay niya kung naunsa. Na mao to pag adto na ko, nakita na ko nga wala na siya. Last contact nila Miyerkules, so anang adlawa di ay na ay posibilidad niya namatay po siya nang adlawa niya. Sabado na namo siya nakit-an. Sabado na namo siya na discover nga namatay na di ay siya guys for mga tulo ka adlaw na sa iyang balay. Anang mga tumura, dili jud ako masabot ang akong gibati kay pag-abli lang nako sa pultahan, nakita nako ang dugo sa iyang sa dool sa iyang pultahan sa ilang banyo, iyang banyo pero wala ang iyang lawas.
Perti na kong kulba ang ako sa tungod sa akong kahadlok. Nidagan ko sa ito sa silinga, nangayok kong tabang, mauna-mauna kay nangurog na kong aksyon. Nya mao to ang mga silingan na pod ang nagtawag ko kanang mga ambulansya, mga kanang mga pulis na ano kay kanang inana man ang mga mao man mga balaod diri kung inana no kung nay makita nga patay na na. Dili ko mahadlok og patay, mutan-aw pero lahi di ay ang feeling kung ikaw mismo ang maka-discover nga patay na di ay. Lahi ang feeling niya, mao to, pag-abot sa ambulansya, ako na po rin ay gi-check sa mga nurse sa kay, nag-uol po sila, ang among silinga, nag-uol lang po na nagtanaw sa ako ay kay, kaya pang tulala ko nga, wala ko kasabot sa ako ang gibati guys, na ako'y kahadlok, natulala, ginervyos, tanan-tanan na lang ang mixed emotions atong time niya. Ako pa diyong banaan ang tumura kay, wala pa diyon kay naa siya reunion dinner sa iyang mga amigo, iyang higala niya. Ang tao ra gyud nga nag naasa akong tabi kaya katura diyon among silingan no iya kong gihanghang jud kunya gigakusgakus kunya sa kalma lang marilin kay kanang naka feel sila nga dili jud to dili siya good nga impact ba nako ba kay stranger pud ko niya niya dili ba usual nga may tabo bitaw may nalang gani kay nay tao jud pud nga nagpakalma sa ako aba kunya mao to. Nanimaho naman dyan maayo ang lawas sa tigulang kay laliman po kaugtulo na kaadlaw. Ang akong kakuyaw, tanan, kakulba, tanan. Naabot ang mga pulis, naila kong gipang interview, kung sa'y nahitabo, nganong naadaw ko yawi, nganong naakoy, nganong daghan guys niya. Nga mauto, pagtanaw nila sa patayang lawas, pag-abot sa mga medical team, dili man nila ma-figure out kung unsay namatayan sa tigulang kay medyo ni swelling na ang iyahang lawas. Unya na adaw ka na pangurag kinawrasan sa nawong kanayinana, gani niya. Naa sila ay medyo pagduda ba? Nga basin, gisulod ang tigulang sa balay. Mauna nga, naka-decide sila nga ipa-undergo og autopsy kay basin nga na gipatay gid siya ang nana gani. Nya syempre ako nga sa pagkangalan nga ako na ayawin siguro sa first thought jud no maapil jud pud ko sa kana bang duda nga basin ako yung kuan kay ako ra bay makasulod kay nabi ako yawin niya pag ingon sa among silingan nga kanang ala dili sila ka sulat sa report kung unsa jud naman tiyan so kinahanglan ipa autopsy jud nila kay basin gipatay jud daw ang tiguwang di siyempre dili jud malikay ang sa kung una nga medyo na kuyawan na po ko kay basin mapasangin lang ko kanay nana gani guys murag ang akong thinking is very advanced na po ba hugaw kaya kung una ba bisag limpyo ka kay makahuna-huna ako nga kadaghan rabang mga na preso niya o bisag walay mga sala niya mauto. Samtang nagpaabot mi sa resulta kay dugay man jud pud na autopsy si Lulo kay kanabang nag-holiday pud bitaw diri sunod-sunod kay atol pud to nga Sabado na mo siya nakit-an sa Sabado sa gabi alas 8 unya Domingo nya pagka Lunes kay holiday man so pagka Martes na siya nalihok ba og autopsy ba so medyo dugay pud ang akong paabot kung unsa jud resulta kay syempre curious po kung unsa resulta kung naunsa jud tong tigulang kay Ginoo ko Diyos ko, Lord. Bisan og limpyo yung konsensya, pero dili jud na malagayan nga. Dili ka makatink o ka ng medyo hugaw pa kay basin. Mabasangin lang ko. Nana, gani guys. Nga, mao to. Nalubong na si Lulo kay mauna jud na, no, nanay resulta niya. Ang iyang mga anak, ila akong istoryahan nga, maadto daw sila sa amuang balay kay naa daw sila ituyo na ako so nakolbaan na pud ko kay ngano kahang naa sila ituyo na ako no unya kay diha sa pag diha sa simbahan samtang diha gihaya no ila kong giistoryahan nga mauna makikistorya minimo kung nakay time nya mao to naabot ang time nga hingari na sila sa amo ang balay nya wala akong magdahom nga sa tanan akong mga emotions, sa tanan akong gipang, sa tanan akong nabat na feel, nakahadlog, tanan ako. Wala ako nag-expect nga
Grabe nilang pagkahambol nga hingadto sa muang balay nga perting pagpasalamat sa tanan akong gibuhat sa naapa ilang mama. Though hindi jud ko everyday nga whole day jud ang akong pagserbisyo na tag 2 hours ang jud akong serbisyo, pero na-appreciate jud ito nilang dako kay nilang pagka-appreciate di ay itong tanan nga akong nabuhat, guys. Especially sa katong nag-inusara pang ilang amahan nga muadto ko bisan tuod og once a week lang pud ko muadto, pero na-appreciate po di ay ito nilang tanan nga akong ipangbuhat nga mauna-mauna. And then wala ko magdahom nga kana pang ma-feel jud nimo ba ang ilahang pagpasalamat bitaw unya. In the end, naa sila gipahalipay sa ako, nag-gibinan ko nila o kanabang kantidad nga kanabang pahalipay sa tanan-tanan akong binuhatan. Wala ko nag-expect nga, yun ato ang mahitabo niya. Ay, Ginoo ko, Diyos ko Lord niya, dili ko gusto mo dawat sa kwarta, especially ang akong bana. Ang akong bana, iyahang giapas pag-uli sa mga anak, giapas akong bana kay wala man makita dayon sa kwarta kay gisulod man og sobre niya kay nagdala man gud sila og kana pang tanong nga roses ba nga medyo dako na ba niya. Niya naa sa imong basket nga ang gisudlan og mga chocolates, mga candies, mga nana ganya didto gibutang ang sobre. Wala man nakakita dayon niya. Pag uli na sa mga anak, pagkita na mo sa kanapang sa goodies na aday sobre niya, mo to, ngayon akong bana nga, no, dito mo dawat, anak mo to nga, giapas akong bana, giuli niya ang kwarta kay kanang feeling na kudili man ko kanang kuan. Wala man ko nagtrabaho dyan, nga trabaho dyan ba, kanapang, sabay yung anak-anak, uy, para na ako is gibayran man po ko kung mato ko sa ilaha, sa kumuservisyo ko sa kalulu, bayaran baya po ko na, baya po ko isweldo, pero sumaon ang na-feel na ako nga, dili radyo ko dapat nila tagaan anang kantidara, no? Unya, ang nahitabo kay giinsis akong bana nga iuli, unya, kay dili man jud dawaton sa mga anak ang kwarta, kay para jud daw na ako, kay deserving daw ko nga tagaan ato nga kantidara, kay tungod sa akong gipangbuhat. So, wala ko mag-expect nga, mauto nahitabo, guys, nga super nila na-appreciate ang akong mga ginagmay nga effort para sa ilahang ginikanan, kay ingon sila nga parang murag ako na po nag-alaga daw bisan og ginagmay ra akong mga trabaho sa ilaha, pero dako na daw kay ito nila nga pagpasalamat nga naa ra jud ko makatan-aw sa ilahang ginikanan sa una na niya. Ay, Ginoo ko, pero na-guilty lang jud pud ko og gamay kay I can do more. Mga tulo na pud ka adlaw siya nga namatay di ay niya, wala jud ko nakaadto, guys, niya ako bayay na ayawin, no? Wala jud ko naka kaning kampanti ra pud ko ba nga okay ra siya. Makasabot ko nga kanang gamay na lang ang iyahang kinabuhi sa kalibutan, pero wala ako nang expect nga kanang ingon ato ang iyang kamatayon bitaw nga una pa namo siya ma-discoverhi nga maamtan pa siya tulo ka adlaw. Murag dito ko naka-feel guilty kay ako mo na ayaw, pero I can do more on that, no? Pwede na ko siyang adtuon gud, pero kung kampanti na mangudpud ko ang iyang anak, sigira sila og kanang tawagan na ay chat or nahitabo lang jud nga nangin ato nga pagka ay you know medyo naguol pud ko kay syempre sa akong pagserbisyo sa tigulang na feel na pud nako nga part na pud siya sa ako ang life kay kanabang murag nasuod na pud ba gani no niya. Syempre ang unsay ako ang maswildo gikan niya, mao sa na akong ipadala sa Pilipinas kanang tabang nato sa tuang pamilya, mao nang dako kayo siya og tabang nako og sa akong pamilya pud, mao nang nasakitan jud pud ko pagkawala niya no in karon medyo na peace na pud ko nga kanabang na siya. Siguro maulan jud po to yung destiny nga maingon atong pagkahitabo ang iyang last nga hininga nga ang kinabuhi sa tao, dili jud matag-an daghan kayong mga surprises nga mahitabo, mga unexpected niya. Dili gyud nako makalimtan nga experience nga ikaw mao ay maka-discover sa patayng lawas, first time na akong experience yung anak nga mga butanga, pero kung saan man niya
nahitabo o gitugutan nga mahitabo. So at least peace na na ko'y peace.